So what's up mamarang, so karon nami challenge sa among kaugalingon ug sa ilang kaugalingon. So ang ngalan ani nga vlog is Crack the Egg Challenge. May 3 minutes kami time para basagin ang itlog gamit ang aming kamay. Ganito po. Kung sino ang hindi makakabasag, may punishment galing sa live audience. Sa live kami. So ang mauna ngayon ay si Dario. 3 minutes. It starts. Now. Go, come on. Tubo ka. 15 seconds. Dario, okay, para makapagod. Super Saiyan! Super Saiyan! 35 seconds. Sige. 1 minute. Oh, Liza, muro tayo magkamatay ni Kinutong. So, taas lang tayo mong oras. Isig lang. Sige. 3 minutes, LJ starts. Now. Sakit sih. Hindi Randy ka kabuak deh. Dili na mabuos ng break kami. Basta. Sa bagong itlog. Ang guys! Hindi manusok na rin tayo. 5. Tambal sa COVID siya. Jaga dito siya mabuak. Palunat sa likab na naray. Galing sa gini itlog eh. Siya mabuak. Ikaw po sa mga Si mabuak yung balls left now. Ow! Guys! Kita! Katay! Dapat 3 seconds. 3 seconds. 2 minutes. 2 minutes Kita na. kayo mong kamot. 4 seconds. Buwakan! Oh, 3, 2, 1. Madala. 3 minutes. Hindi nagawa. Ako pagkabukton. Ako pagkabukton. Now, timer. Oh. Start. Now. Imun, kena mo. Ako Vamos, irmão. Aku rin. Sige, I'm so gear. 20 seconds. Para ako ng bata. Nangugat na ng liyo ko. Laya kayo. Hindi ka mo. Beli kutsara to. 1 minute and 2 seconds. Bantay pa dapat. Mauyo kayo na ako dayo. Sorry, bugo pa rin mo? Sige, anak ako na. Bakit may hilo na? Puro yung time, dali ah. 1 minute and 26 seconds. Ma? Sino ako? 2 minutes and 1 seconds. Guys, ha? 38 seconds. Timer starts. Now. Kabukton o gusto may gamitin. Tol. Kana to. Atol. Kumuton. Bangga po sa lugaw. Hunat. Sakit ganyan ka na. Atol. Pero mabuak na to. Para ni Dario push up 10 times. Ha? Ano? Sige. Aga. Oh, inspiration. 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 Oh, sige. Okay, sige. Oh.
Yak, piti-piti ako ang bukto. Inspiration. 40! Inspiration. Isa, oh. Huh? Inspiration. Whoop! Time is up! Saan na? Wala ka. Let's up. So, ang sunod na salang is si Rodel. No? So, Tara, gapula. Kaya nabigyan ako ng energy. Makaya na, uy. Makaya ni mo. Asa na inspiration? Oh, ipokus sa. Oh, kana yang inspiration. 30 seconds. Maputi na kinakuwak lang kaya usap magkagwapo ni Itaw. Dalit mo na eh. Dito sa Gyapon. Saon man nato eh, bundak na naman dagoy. Bugat. Paypaya ining milyon namin nini. Ang oras. Oras. 15. 4, 3, 2, 1. Goodbye Philippines. So, yon, wash out silang lahat. Kanon ulo kanon. Yamyaman ba diay? yaman man. Ugungon ka. Adbular yung kuan man day netok noy. Ang luko yun. Kanan. Awat ko raw si ugalawak. Inspirasyon. Oh. Ayan. Gabi. Kita pa to ana din inspirasyon. Asa. Ato mas kamera. Na si Alvin yun na. Kasama na. Napo. Okay, saan lagi tayo? One minute and 10 seconds. Ako! 50 seconds! Bok agad men. Bok anang karos. Bisa na. Kana sige ibutang tanan. Anan. So ngayon, walang nakakagawa ng challenge. So, may overtime tayo. So, Nakabasag nga. walang nakababasag ng daliin ng. So, again dito, 3 attempts lang. 1, 2, 3. Kung mabasag. 3 attempts. Na, Kana asa. Asa ipinahinera ay pala gamay. Atras gamay. Kana. Wala, 3 attempts. Inspiration. 1. May punishment na siya. So ngayon, 3 attempts para kay Alje. So, yun. So, para may inspiration. Kana. Kana. Ito yun. Grabe. Inspiration. Yaga. Ipakita hari. Ipakita hari. na. Oh, isa ka kumay, matay. Aha! I remember that. Sa dire. Last, oh. Tingin dire. Last na naman minat. Oh. Ah! Agas! Ayaw! Sino to? Una pod maila ni ang kahambog ani karon pero taga-ara tok inspiration na. I-focus. So, Nan. ang gigil. Ang gigil. Oh. Wala ta. Wala ba ta? Murag na iskir og sa siya. Murag na kasi to. So, kulang na magkaduha. So, Hindi ko nagdadua. oh sige sugdi na. Wala pa to. So karon guys, sugdan na niya ang pagmamahal sa iya kasing-kasing. Sige. Inspiration sa inspiration. Oh, dara inspiration. Sige, ampa ka na. Gigil gyud. Wa ka na pun. Unang attempt.
unang attempt ni Simon. Agoy! Tanawa lagi! So, ikaduhang attempt. May na, ilan to sa inspiration? Paging homo, kaya kasing-kasing. Gano! Wala tayo labot. Kulang ito? Isa. So, last attempt. Nabasag na. Isa na kaitlog ang nabuak. Nabasag pero dahil nabutas ang silopin. hindi counted. So mag-igat kayo pa kung mabutas. Mag-ingat talaga kayo kaya papagbutas sipyat yan. Last! Last, and his inspiration is Hygelin Magsayo. I introduce to you. And this is Simon. And the last attempt. Sige, play. Sige, look at your inspiration. Sige, play. Daran. Gusto kayo, ihunat. Kanang gikan sa kina 1, 2, 3. So yun guys, isa namang mangmang ang ating naloko. Hindi siya nakabasa. Nawala ang kanyang punishment. So, inspiration ka na. Ami Tyros Araton. Ayaw kay mabuslot na. Yan na ba? Yan na? Butong na. Ayaw, yan na kayo. Go na. Scramble, alam na to. Ito, gyapon. So last attempt para ni Vinci. Sakit bitaw. Kayati. Naman ko mo to. So wala tayong magagawa. Si Rodin. Matay bisa pagkalitaw no buka niya. Nakit malubat. Ito play, ito play. Lahi na sa. Isa i-focus ang focus ang luwa. Kinsa ng bayhana na, pahibalo lang sa mga ginikanan at torture sa tingan. Creatives para kay Rodin. Ay, mabagtik. Murag wag sakitan ba pero deep inside nasakitan na ito. Mga kay mo sumbaga na buwak na. Buwak na. Hey! Oh. Muhalag kalit din mo. Sakita po siya ba? Murik ikaw. Last. Buwak na dyan ako na eh. Dahil sa... Juan. Nalakas ng samputa mo. Creatives para kay Alvin. Sige. Karton. Kula friend lagi. Ligmatan gani. Ano, basta mo kula friend ka, ana. Isa kamot, kula friend. John Cena! Bantay ka ng konti na ay, gulo ka ng palad yun. Ano, nagpiga mag-power. Naihong ko di. Alvin, Chile. Idulit ng sile. Padol gamay, padol dire. Pakita ng sile. Sa kamera, idol sa kamera. Basta ng tungol. Kana. Sile. Idol dire. Para oh. Padol gamay dire boss. Padol dire. Ipakita ang reaction sa nawo. Ikaw sa Chile, Simon. Ayaw, iluwa. Ikaw na. Ikaw sa Simon. Kanon. Galaway parang irong gilabis. Irong gilabis. Taylok nga pagka-Alvin. Galaway-laway. Tanan. Napi yung orang mata. Nga. Bisa repawira. Siyo pun sa puna. Yupo, ni iwan ra. Di lagi may yabuna tanan. Si Banga, Simon. Wait mo kagabanga. Muro mo ginugos. Dapat mo talikod pag turk ha. Talikod pag score. What? Oh, sige, hapit na. Una na. Talikod.
Di ba maklaro? Ngit-ngit kayo, Jay, ngit-ngit. Di maklaro kayo. Utro. Ayo. Ah, di mo blurred. Ayo liok Jay, kayo mo blurred. Sige. Kayo mo blurred. Sige, Jay. Murag git-git yun. Alay, pila kalitig di ay? Kita tanan? Luya king Alji. Ano, matuluoy ko? Di pa na maghinay na. Peso mo hinabag naman ka. Sabi ko, dahil sa kanimunyo ang aking kamay, gumalaw. Sabi ko, okay rata. Kape na sa tao, usan dito ko. So yun po, no? Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Peace! Ito ipan. 30 gram. One. Oh. 3. 4. 1. 16, 17, 18, 19, 20, 21. 20 ato, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.